Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon. Sa dili pa rin no, shout out to kang James Sabiro, kang Lane Sibnin, kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Sa tanan nga nang sunod din dramaha, salamat kayo sa pagpaminaw. Bueno, dito maglangan. Ang sumpay ning Sugilanon na sinuwat ni Federica Bidad. Daghong sa sapa. Ma, may pangutan ako nimo. Unsa man na? Unsa man gyud ang tinuod nga pagkataon ni Lolo Romero, ma? Ngano naghisgot ka man sa imong apuhan? Ha, Rodel? Dili siya mahimong hisgutan kay demonyo siya! Giunay ka ba niya, ma? Gipasakitan ka ba sa akong apuhan? Ma! Ang hilap ng kabayo. Giunsa man day ka ni Lolo Romero, ma? Bangis siya! Bangis siya! Ano lagi, ma? Giunsa man ka ni Lolo? Sutihi ko, ma! Tabangan taka ng imong problema, ma! Sutihi ko kung unsa mga sa imong amahan! Tubig! Tubig! Analisa! Tubig! Tubig! Analisa! Sir, Miana! Miana, tubig! Ma, inom na ining tubig. Manong misingit pas mama, ha? Nga lumisod ba ka, Sabrina? Wa kay labot sa akong pamilya! Ma, sutig sama ana si Sabrina. Huwag ka nang dili man. Apil-apilon yun na siya bisan wa siya labot. Mong gawas dito! Sige lang, Rodel. Magawas lang ko. Ako, sab, sir. Panggawas mo mga bayhana mo. Nagsamok-samok lang mo sa akong utok. Ma, ay na pagtratar sila si Annalisa o si Sabrina. Huwag ka nang dili man. Samukan di ko magtanaw ni Anang Sabrina. Ma, dito maghisgot sa akong asawa, ma. Mahisgutan nato ang bahin ni Lolo Romero, ma. Usa pa may gusto ni mong mahibawan sa demonyo, ha, Rodel? Giunsa man ka sa akong apuhan. Kana mo ito waga. Kinuka na ko, Rodel. Lakaw na, gawas na. Gikapoy na ang akong kasing-kasing sa pagsigig kaguol. Ikaw may baw, ma. Pero kung adunay kay gustong isultibahin sa mga nakahasol nimo, sultihi ko. Mapauli na ka? Oh, Kanas ama may mabalik dito sa banlod. pakontra mo din. Mubalik ako. Saan naman ang mong kaminyuko ni Rodel? Marami kubot kaayo. Asa man sangko ni mga pangitapuin ni Dapita. Ma'am? Nilakaw niya si Sir Rodel? Oo. Magulaanon kayo si Ana. Naibaw kong may nakahasal niya. Pero dili lang siya masulti na ako kung unsa. Angay unta ang musulti na siya niya musta ng problema niya, ma'am. Aron unta nga imo siya matabangan. Magpaabot na lang ko, Gwen. Siya na mismo ang magpatabang na ako, Ana. Ma'am Sabrina, may nakahasol ni mo, no? Walang mawa sa kung una-una ang isulti ni Mama, Ana. Nga kaaway sila sa mga palasyo. Basi nag-away sila tungod sa utlanan sa yuta. Basin matubag ni Lolo Elmo ang ako mga pangutana. Tawagin na lang si Kuya Carding, ma'am. Aron magkasulti mo si Lolo Elmo. Lo, wa pa rin na matuog si Rodel? Napaman siya sa hardin lingkod? Wala ba? Makabantay ba ako ng si Rodel, lo? Sahay, nga magsigig pa sa paso sa gawas o gabiing dako. Nakonsensya siya sa mga binuhatan sa iyang mga katiguangan, Karding.
Ha? Ay, uy, Lo, nanawag man si Anna? Unsa man kayo tuyo ani? Hello? Hello, Carding. Si Sabrina ni. Oy, Ma'am Sabrina, ikaw din eh. Unsa may tuyo mo, ma'am? Na si Lolo Elmo sa imong dool? Oo, diya. Gusto ka makisulti? Palihog ko, bi. Lo, makisulti ni mo si Ma'am Sabrina. Yan cellphone, no? Sige. Hello, Ma'am Sabrina. Hello, Lo Elmo? Lo? Oo, ako na ni. Unsa may ato ni mo, Ma'am Sabrina. May ipangutana lang unta ko ni mo, Lo. Unsa man naman. May kaila ka ba sa mga palasyo diya sa kasikbit nga yuta, Lo? Ha? Palasyo? Oo, palasyo. Ignacio Palasyo ang tag-iyan na ilang kasikbit sa yuta nila ni Mama Mercy. Di ba, Lo? Nahibaw ka pa ko nun sa giawayan nila sa ginikanan ni Mama Mercy? Giawayan? Hinumdumi ko noog suway, Lo. Basig may nahinumduman kang insidente nga nag-away ang duha ka pamilya. Oo, nahinumdum na ko. Nag-away sila sa utlanan sa yuta. Ha? Nga naman, Lo? Gipasangin yan sa mga palasyo ang mga rema nga mibalhin sa muhon sa ilang yuta pabor sa banilot. Maura na? Murag, maura man ang ilang giawayan. Ay gipasangin yan nila nga tikasan si Don Romero Rima, ang amahan ni Madam Mercy. Wa na ba sila yung giawayan, Lo? Ikaw nagkaingon sa tanang kagubot. Wa kay lay nahimo sa pamilya gawas sa kagubot. Wa kay kasing-kasing itom kagag. Maimbirno ka pa unta. Salbahis ka! Basig na pa kay mahinumduman, Lo. Gusto. Ay, hinumdum na ko. Unsa man na, Lo? Ay gitigbas ni Don Romero ang kabayo sa mga palasyo. Unsa? Ingon anak kasalbahis ang apuhan ni Rodel? Way siya makasalbahe sa amahan ni Madam Mercy, Ma'am Sabrina. Kung siya niya ang tanang tao sa palibot sa iyota sa banilot. Mao pa. Unsa man siya namatian sa amahan ni Mama Mercy, Lo? Kana si Don Romero Rema. Lo Elmo, hello? Naapa ka diha, Lo? Hello? Hello, Lo? Lo Elmo? Ni Hello? apa ko ba? Namati ni mo. Lo, unsay namati na ng Don Romero Rema, Lo? Namatay si Don Romero. Talbiang ba siya sa bintana dire sa Casa Albornoz. Unsa? Maot ka na ang iyang namatyan. Naghikog siya? Naghikog si Don Romero Rima. Ana. Ma'am Sabrina, may isugo ka, ma'am? Kuan, Ana, nagasulti na mi si Lolo Elmo. O niya, unsa may gisulti? Nag-away gid ay kuno si Don Romero Rema o kanang Ignacio Palasyo. Kay giirog ni Romero ang utlanan silang yuta. Ug ikaduha, gitigbas ni Romero ang kabayo ni Ignacio. Mao ba? Maldito hadis apuhan ni Sir Rodel, no? Maayo na lang kani kay wa maliwat sa Sir Rodel. O si Mama Mercy, nag-antusad siya sa kabangis sa iyang amahan. Di lang gid niya masulti. Kakuyaw di ka, ma'am, no? Kung buhi pang apuhan ni Sir Rodel. Ang makapahibong lang kaayo, mao ang klase sa kamatayo ni anang Don Romero Rema. Ha? Naghikog kuno ni pinaagi sa pag-ambak sa bintana sa bahay karon nila ni Rodel. Kung maldito kaayo siya, o kriminal, ang anong makikog man siya? Mauna ang makapahibong kaayo. Kung tinuod man nga naghikog ang apuhan ni Rodel, doon na kinibug at hinungdan.
Ug si mama lang ang makatubag ini, ana. Ako na yung abli, Ana. Basig libalik si Rodel. Rodel, Uy, tao. Rodel? Rodel? Kangit-kit sa gawas. Patay manggod ang suga. Rodel? Naa si Sir Rodel? Wa man, ana. Wa? Pero doon na may nanuktok, diba? Oo. Klaro manggod kaayo nga naagi na nuktok, pero sa kong pag-abli, wa may tao dinis gawas. Ma'am Sabrina, isira ang pultahan, ma'am. Nga naman, Annalisa, may nakita ka ba? Isira lang. Nga noon sa imo nakita. Ano nahatlok mo ka? Manglako na tas na ng bintana ang pultahan, ma'am. Dali. Ha? Oo. Nalak na ta ng bintana. Ma'am Sabrina? Ana, nalakan ako ang tanang bintana sa kwarto. Ano di ay? Sultihi ko piko nun sa imo nakita sa gawas. Ano nahatlok man ka? Anino sa tao, ma'am. Ha? Sigurado ka? Anino sa tao, dili sa espiritu? Dili si espiritu, ma'am. Anino si tao. Taas nga tao. Mura og kita sa ni Sir Rodel. Unsa? Kung tao ni, ngano nahatlok man ka? Ambot. Uwa lang ko makauyon siyang porma. Diin man siyang dapita magbarug. Nganong ikaw may nakakita niya? Uwa lang tingali ka makaklaro. Pero, klaro gid nga anino sa tao ang nagbarug sa kilid sa may payag-payag sa garden. Unsa? Ma'am Sabrina, basin dunay daot ang tao nga naniid nato. Husto ka? Basin dunay tulisan nga niya ining dapita. Unya nahibaw siya nga pulos rata babae din niya. Wara bagay kural ning baya. Dila sa tamang hatog, ha? Ay! Ay! Tawagin sa kamasana. Kanina kay magkwa ko kutsilyo. Sir Rodel, alaw ng gabi isa, di pa ka matog. Anong puno man sa pangutanang akong kinabuhilo mo? Ingon niya na yun ang kinabuhi sa tao, Sir Rodel. May mga pangutana na di matubag. Si Mama, dili gid siya masulti kung unsay sugilanon sa among kagahapon. Bisan sa istorya na lang sa iyang amahan nga si Lolo Romero Irima. Gusto niyang kalimtan ang sakit ug ngilad niya kagahapon. Mauta na ang rason. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Nilan sa tasala. Pagunta ang suka. Kangit-ngit sa gawas, Ma'am Sabrina. Maanad lang atong mga mata sa ngit-ngit. Atong lilion sa bintana sa gawas. Kung naa pa bang anino. Dali. Ngit-ngit kaayo ang gawas, ma'am. Pero klaro kaayo. Nga tao ang napandol sa tarudya sa kilid sa bahay. Kinsa man ka ng tawana? Ambit. May nanuktok na sa... Kinsa naman sa ka nang nanuktok? Basin si Sir Rodel na, ma'am. Dili na siya. Unsa? Ang tao ka na ang nanuktok ka kanina. Kinsa na? Tingog! Kung dili ka gustong pusilon! Ma'am, wa makipusil. Ato siyang atlokon. Kinsa na? Tubag! Mura man siya masukor. Nasuko. Annalisa, bisag kung siya may tabo. Ayaw kitbuhi, ika ng konsilyo, ha?
ko, ma'am. Kadiyot kay manawag ko ni Rodel. Dili ko makasabot sa akong bation usahay, Lo. Kay siya may imong pag-iwan. Sa ako nang giingon, murag dunay mga mata nga nagtanaw na ko usahay. Ah, si Sabrina ni nanawag. Hello, Sabrina? Rodel, may tao nga gusto mo so dili sa bahay. Dili si mo tingog. Ilak ninyo ang tanang putana. Paingon ako diha. Bay, Lo, adtuon na ako sa si Sabrina. Kading! Ubanay ko! Sir, kinsa maghang gusto mo salod sa bahay nga ilang nahimutangan, sir? Paspas yan pagpadagan, Kading. Tawagan ko usap si Sabrina. Naman, Sabrina, gusto niyo musod ang tao. Pahawa, salbahes! Narang anino man, Sabrina. Nagbarog sa bintana. Suod kung makasuod ka ba? May rehas ang bitana. Kung si kinsa ka man, ayaw may hadluka. Ma'am Sabrina, namingaw na. Uwa na ang anino sa bintana. May sakinan nga, miabot. Rodel! Ikaw ba na? Naa ang tao sa gawas! Pagbantay ha, Rodel! Pagdali, Kading! Oo, sir, sir. Magsunod ko ni mo. Pagbantay ha kay naa ang tao sa gawas! May tao ko sa gawas. Naipuspusay. Oh, Sabrina! Rodel! May tao sa gawas! Pasiga ang suga. Ako na, Ma'am Sabrina. Hayag na. Naunsa man mo din ha? Kisa man ang tao nga imong giingon, Sabrina. Wala mo maklaro ang iyang naong. Bayhon ra niya ang among nakita nga nagbaruga sa bintana nga iyang kibuak. Dali, Kading. Pangitaon tamang tao. Sir. Dila ko balik ang pultahan, Sabrina. Pag-amping mo, Rodel! Pasigdo na siya'y armas! Sir, kung may tao din Nakapalayo na tingali siya. Kading, mainino nga nagdagang paingon sa ibabaw. Dali, atong sundan. Sir, ayaw kumpiyansa ha. Pasindo na siya armas. Kinahanglan mailhan nato siya, Kading. Ma'am Sabrina, mingaw naman sad sa gawas. Rodel! Naunsa naman mo diha? Uwa na sila manubag, ma'am. Naunsa naman ka sila, ana? Ato na lang sila paabutan nga mo balik, ma'am. Basta naabot sila sa layo o pangitaas anino. Rodel! Naunsa na mo des gawas? Rodel! Kasaba ba ninyo? Ma, karon pa ka makamata, ma? Karon pa? Naunsa man mo? Saba man kay ka, Sabrina. Ang imo singgit no, maogi nagkapapukaw nako. Ano na sige magkapangitang Rodel? Karon pagit ka makamata, madam? Karon pa lagi. Naunsa man mo? Uy, giunsa man na ninyong bintana? Ngano nabuak man na? Dunay tao nga gusto mo sudin, hima. Siya ang nagbuak ng bintana. Tao? Si Papa. Si Papa tingali ang gusto mo sud. Pagbantay ka mo niya. Pagbantay mo kay niya si Papa Romero. Ma, Analisa usaban. Wa di mo makita ang akong amahan? Ha? Unsa may hitsura sa imong amahan, madam? Bangason siya. Pirming magpuha ang iyang mga mata ni Papa Romero. wa ka ba'y litrato niya, ma? Nasunog ang tanan. Nagsaragod. Ngano nangutana makasritrato sa akong amahan? Aron maklaro ni Ana kung ang imo bang amahan ang iyang nakita. May nakita ka ba, Ana? Oo, ako'y nakita. Ay, salamat.
Milayas na tingali si Papa. Patay ng imong amahan, madam. Dili na siya makapasakit nimo. Wa na siya mapasakitan. Annalisa, Ako ang silhigo ng buwak kabildo, ma'am. noon sa mga sa ata. Kalit man siya kaguol. Ayaw pa! Ayaw! Ma! Mairing lang ng mituntun sa bintana. Ha? Ay, buisit kang iringa ka! Nagdala ka sa larot! Maasa ka! Sumpayan ako ng akong damgo sa akong inahan. Nagtapos siya siyang mama. Ay naman ka sila si Rodel. Manango naman sila sa gawa sa bahay. Wa naman ang aninong sa tao sa unahan. Nakatago naman tingali siya, Sir Rodel. Usa makituyo sa maong tao nga gusto man simusud sa bahay. Oh, sir. Oh, niya na din sa ibabaw sa bungtod nga nag-umbaw sa patag sa ubos, Sir Rodel. Narang yuta sa banot. Kinsa mo katong tawhan na, sir, no? Pangitaon ta siya ining dapita. Sige, sir. Pero, wa na may daan din ni sir. Mura mo suryanan ng napita. Usa na may daan din eh. Ang papalik naman sa ubos, sa gibutangan ni mo nila ni Ma'am Sabrina. Unya na ta magsulti kabing. Siksiko na to ang palibot. Sir. Sus, kakuyaw ba yan eh. Ang ako lang ba kung nagtago lang ng tag-as nga kasagbutan ng tao. Sus! Ay naman ni sila si Rodel. Upang magkit mabalik. May nasundan tingali silang tao sa layo, ma'am. Kuyaw man sa dapita di ay punduhan. Lagyo magod ang mga kabayan din eh. Kang kinsa maka dining bahay, ma'am, no? Nga wa may tao din sa atong pag-abot. Basin og kaila lang ni Rodel ang tag-iya din eh. Annalisa, naibaw ka pa sangan sa inahan ni Mama Mercy? Kuan, Marcela angan si ang mama. Dili ko malimot, ana. Kinakasulti si Lola na ako nga naghikog ko na siya. Naghikog ang mama ni Mama Mercy? Mao na, Ma'am Sabrina. Matod pa ni Lola Liling. Miambak ko na si Madam Marcela sa busay sa banlot. Sa Ginoo ko. Kalain ba mga namatyan sa mga tao sa yuta sa banlot? Lain gyud kaayo, Ma'am Sabrina. Mao bitong gikahadlukan as mga tao sa palibot ang maong yuta. Kay para nila, may tunglo kuno ang yuta sa banlot. Labi na gyud ang sapak. Nanindog ba akong balhibo ang imong gipanulti, Ana? Mao lang katarungan. Nga dili na gusto nga magisgot na ngagi sila si Madam Mercy ug Sir Rodel, ma'am. Unsa ka di ay ang naaan ng yutaan, no? Pero, ngano nakapangutana man kakon unsingan sa mama ni Madam Mercy, Ma'am Sabrina? Nagdamgo magud kuno si Mama Mercy sa iyang inahan kaganyan niya. O gusto niya kining sumpayan. Ha? Ayaw pa! Ayaw pa! Si Mama? Ayaw! Ayaw sa si Mama! Ayaw sa si Mama pa! Mama Mercy! Ma! Ayaw! Ayaw! Ayaw pa! Ayaw! Ayaw! Ma'am Sabrina, nakamata na si Madam Mercy. Misigay ang mga mata. Maunsa may imong daman. Giunsa man sa imong amahan ng imong inahan di ay. Masudihin ni. Aron matabangan ka namo. Salbahe siyang pagkaamahan! Salbahe siya! Ganun nakalit mang kawa ang maong tao. Abdi ka bito niya, sir, no? Kawatan ka siya. Huwag na akong pagduda, Sir Rodel. Uy, Murag si Mama man itong nagsabong. Salbahe siya!
Mahis. Giunsa man tayo sa imong inahan ang imong mama. Oh, Oh, Rodel? Ma, ano sa ka? Rodel, nihilak siya og maayo. Gidaman siya sa iyang amahan ug inahan. Ma, pero hindi na ang kagahapon. imo ning sa, Rodel. Unsa? Kung wa ka pamangutana kung unsa ang imong apuhan sa unang panahon, dili uta siya mo balik karon. Di tanawa. Gibuak niya ang bintana ni Inimbaya. Gusto siya mo pasakit nako. Ma, di na yung imong amahan ang mibalik, ma. Kawatan gusto mangawat ang mibuak sa bintana. Kawatan? Oo, ma. O nakadagan siya. Kawatan? Nakadagan? Kusugay minagan pa ingon sa ibabaw niya. Kalit lang nawagtang. Kawatan na ka to. Dili na ka to si Papa Romero. Sige, mahuwi na, ma. Ugma, mamalik na ta sa karaang bahay. Maayong pagbuminaw Mas maayo sa pa. Lex Pino. Mas kuyaw mago dinhi. Tao man ang kahadlukan dinhi. Ay, kasakit sa akong aping. Way misag pa ni mo, madam. Gidaman ka. Mauna, ma. Nasagpaan nimo ang imong naong. Ha? Ako? Ako ang misagpa sa akong naong? Naman sa manis, mama. Nagsige magkanta-kanta. Mura man ako. Uy, nahitabo kagabi eh. Idrata lang mo sa bahay, Sabrina. Kay balik ko na ako ang tagi sa bahay nga inyong gistaran. Bayaran ako ang nabuak niyang bintana. Anong nabuak man ang bintana? Sakot unta tagkawatan, ma. Maunay rason nga mamaulit na ta sa banlot. Oh, maayo hinoon. Kay naghuwat si Mama nako dito. Ma, ayaw na pagunahon na sa mga nangamatay na. Buhi si Mama Marcela! Ug doon na siya gustong isulti nako. Patay na nga akong apuhan, ma. Patay na siya. May ambak siya sa busay. Oh, Rodel. Naanasap ang bayhon sa amahan ni Mama Mercy sa iyang kwarto sa taas. Oh, Ma'am Sabrina. Og nagsige siya tutok ni Madam Mercy. Kinahanglang maabog na to ka ng maong espiritu, Ana. Unsa? Oh, manong nitiurok mong kaniya, Ana. Dili ka mahadlok nga. Ikaw na sa mga sunod nga hamukon sa maong mga espiritu, Ma'am Sabrina. Isalig na ko sa Ginoo ang tanan, Ana. Way makalabaw sa gahom sa Dios. Husto ka, Ma'am Sabrina. Lakaw na. Kuhaan ang insenso ang asin. Nakakita ka ni Rodel? Uwa man, Ma'am. Nganong mukalit man na ni kawa si Rodel kung ni atas baya? Magkuha na kong insenso, Ma'am. Ay, na. Dagan ako. Nakatkat nga lubi nga bago. Ay, Karting. Ay, naunsan na masad ni si Rodel. O, naglantong sad siya sa atbang nga bungtodlo. At man na ang paglamaw og butong hakay doon ko si Rodel. Ay, si Rodel. Luil mo. Ay, ganong naglantaw mga sa atbang nga bungtod, sir? Mura man og dunay tao sa pikas bungtod, Luil mo. Unsa? Tao? Ulo. Tao nga nag-itom. Maklaro man di ay dining bahinga ang karaang bae sa atbang nga nasunog. Oh, klaro kayo. Mao nga, naklaro ko usab ang bayhon sa tao nga nagpaso-paso sa maong dapit. Ako na ning sisihon. Uy, ay gusto ka bang ubanan ka, Sir Rodel? Sir? Ano? Asa man to si Rodel?
Ay, may tao ko nung nga nagpaso-paso sa Casa Alboron. Huwag iyan yung susihon. Tao? Kinsa man ka? Ay, sundan ko sa si Rodel. Pagbitbit og batulo. Basin daw tang tao ka na nagpaso-paso diha sa at mga bungtod. Uy. Uy. Unsa mas rong baho ah? Bahong insenso. Ma'am Sabrina, ako'y mo abli sa pultahan o ikaw? Ikaw lang una, Ana. Mas kalma si Mama Mercy kung ikaw ang iyang kaatubang. Tanawa sa sod kun. Doon na pa ba kayo makita, ha? Oo, ma'am. Ana? Nganong nilili ka man diha, ano? Naghuna-huna kag pangawat? Dili, madam, uy. Ngano laging nagsikag li diha sa pultahan? Oh. Huh. Ug sa karong baho? Insinso niya akong dama. Anong nagdama mong insenso din, he? Ha? Ana? May nakita ka unsa? Sud. Sud mo din. Pagdali. Sud. Ayaw isira ang putahan. Ayaw isira. Ngano nakahuna-huna man mo sa pagdag-insenso din sa akong kwarto. Ha? Sultihin si Mama Mercy sa imong nakita ka ganina, Ana. May nakita ka kaganina, Ana? Pero wag ka musultin ako. Namakakday ka. Pasaylo ako, madam. Pero dili ako gusto nga mahadlok ka. Kaway hinungdan. Nangutana ko ni mo kung doon na ka ba'y nakita. Unya maingon ka nga, unya na ade ay. Usa man ka? Ganahan pa ka mo trabaho din, o dili na? Ay, lagkasuko ni Ana, ma. Di lang si gusto nga mahadlok ka din sa imong kwarto. Mao na, madam. Uwa mo sa siya manghilabot ni mo. Kinsa ang imong nakita, Ana? Ang imong amahan, madam. Si Don Romero, Rema. Madam! Maayaw paglukso, ma. Mapisan ka! Madam, kalma lang. Madam, kalma sa kabuang ni mo. Ngano mo man ko ni mo sulti nga nakita dahil ni mo ang espiritu sa akong amahan din sa akong kwarto. Sigurado ka ba yun nga siya ang nakita mo? Ha, Ana? Oo, madam. Bangason siya. Uwang iyang mga mata. Ug kulot ang iyang buhok. Si Papa yun na! Ma! Madam! Nakipagdagan kay mahagbo ka sa danan! Ana, tiwas ng trabaho unong din sa kwartong mama, ha? Kaniyot lang. Ma! Ma! Kinuo ko. Tabangi ko. Hatagi ko kalikon. Kung kinsa man ka mo, gusto mo puyo ining kwarto, ha? Pahawa mo! Ang mga buhi lang ang angay mo pundo ining dapita! Panglayas mo! Sa ngalan ni Jesucristo! Panglayas ka mo! Nagawa ko! Dakan ko pala kinas ka! Dakan man ka! Mahadlok na ko sa kong amahan. Dili na ko gusto nga maguna-una pa niya. Kung mauna, makalimti na siya. Pero magpakita na siya kang Ana. Buti pasabot nga ako ang sunod niyang kuhaon. Ako! Yung pagtuo, anak, ma. Pag-ampo lang, aron dili ka maduol sa mga daotang espiritu, ma. Pero isog sila. Kay mga kriminal sila. Ilabi na ang akong amahan. Kibati ko nga ako na yun ang sunod niyang biktimahon. Kung nakahimo siya sa pagpatay sa akong inahan, pinaagi sa pagtukmod niya sa busay, makahimo sa siya sa paghagbong nako sa bintana. Si Rodel, kinahala makakuha yun o pare si Rodel. Gusto ka nga pangitaon ako si Rodel, ma? Lakaw, pangitaa. May milag ko po sa taas. Noon sa magkasiana sa imong kwarto, ma. Lakaw, susiha aron mahibaw ta. Sige, barong diha ay murag tuod.
na ang pultahan. Nasuko siya. Ha? Kinsa ang nasuko? Ang daot ang espiritu ni Don Romero Rema. Gitutukan ko niya. O yan nasuko siya na ako. Uwa kayong iyong mga mata mong Sabrina nga nagtutok na ako. Nasuko siya na ako. Din hintapita magpaso-paso ang lalaki nga nakita ko, Lo. Pero, may tao din Ay basin pananaw lang to nimo ang imong nakita, Sir Rodel. Pero dili may tabong ako raning pananaw, Lo, mo. Taod-taod siyang nagpaso-paso din Tututukan ko siyang maayo, Lo. Lo, may... Lo, mo. Nangungitan ako sa yuta. Tanawa ang humok na bahin sa yuta, Sir Rodel. May mga tunog ba? Mga tunog ka na. Buti pa sabot nga. Tinuod gid ang tao nga akong nakita. Dali no. Atong subayon ang iyang tunog. Ay mura nagbalik-balik lang ang iyang tunog, sir. Tuwa pa ingon dito ang iyang tunog. Tuwa sa sapa sa banot. Ay, tuod. Dali. Atong sundan, Lo. Ay, ayaw lang, sir. Ha? Ayaw sunday ka ng maong tunog. Kaya tingalig tunog ka na sa kriminal. Usa? Ay, Sir Rodel, dahil baawag ka, nga doon na na'y gipamatay din sa sapa sa banyo. Nahangtod ka ron. Pamahibaw kung kinsa ang nagpatay. Kung daotan kining tawhana, Lo. Mas importante nga ato siyang mainhan, Lo. Diya ka lang, Lo. Ay, sir. Ay, balik nila, Sir Rodel. Wa na yun siya mamati na ako. Ako din siyang sundan. Nahimo ng duha katunog sining akong gisubay. Ang usa, kang Sir Rodel ni, pero ay parehas naman ang tunog sa duha. Parehas sila og lapal-lapa sa sapatos. Ay, Sir Rodel! Ay, sir! Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Paingon gud sa sapat kining tunog nga akong gasundan. Kinahanglan gud nga ako kining masundan kining tawhana. Sundan ko gud ning maong tunog. Bahala na kung aso niyong sangko. Unsa man, ana? Wa na kay bulungang makita din isod sa kwarto ni Mama Mercy. Uwa na, Ma'am Sabrina. Kung mao na, may epekto tingali ang pagpaaso nato og insenso ini kwarto ha. Oo, Ma'am. Paminaw ko, may epekto kini. Dali, manggawas na din niya. At manunta si Mama Mercy kay nadakin asra ba to? Sige, Ma'am Sabrina. So to, Muna manok, doon na si tao sa kwarto nga. Gihikugan sa bana ni Madam Mercy. unsa ka ni? Sa imong una anak. Unahan na lang nato si Madam Mercy, Ma'am Sabrina. Nan ako sa sapa. Ug naputol na ang mga tungod din sa sapa. Bilabang ka kining tawhana sa pikas tampi. Ay, sir, ay. Ay, sir. Ay, misor na lang ko ni mo din kay ay malak naman ko ni mo. Lo, di na nakutob sa sapa ang tunog na akong gisundan. Posible nga milabang kini sa atman. Diya ka lang, Lo, ha? Mulabang ko sa pikas tampi. Sir, ay, tinsam ka at ining maong mga tulog. Lo, milabang din sa pikas tampi ang tunog. Unsa? Milabang diha ang tao? Lo, may mga tunog gihapon dire. Ug mitungas kini paingon sa ibabaw.
Pero wa naman ay daan diya. Misuot siya sa kakahuyan. Klaro kayo, oh. Ang direksyon sa iyang tunog. Paingon sa ibabaw sa sapa. Mao ba? Di ka lang noil mo, ha? Sundan ako ang tunog kung asa ginigsan ko. Ayaw na lang, sir. Di na maayo nga sundan kay wa na mag-agi og daan. Dili na normal nga tao. Dili, Lo. Mamalik na lang ta sa ibabaw si Rodel. Dili, Lo. Niya namang yun ta. Huwag klaro kayo nga may tao nga musuod din sa yuta, agi din sa sapa. Busa. Ato na lang inon kakinsa siya, Lo. Pero dili ka rin utang sa sir. Wago di mo subay daan. May rason siya kung anong wa siya musubig daan, Lo. O na lang pauli, Lo. Ay, ubanan tanan ka sa Rodel. O sige. Dali. Subayon nato kining maong mga tunog. Ma, kumusta naman ka din, Ma? Mao na ni ron. Dili na nung ko makapundos kaugalingon akong kwarto. Madam? Limpyo ng imong kwarto, madam. Mahimo na ka masaka dito. Limpios imong mata. Ma, ayaw gud ing anak sa pagsulti si Ana. Amo lang gipaasuhan og insenso ang imong kwarto. Makapahuway na ka dito. Unsa man mo? Pari mo nga makahimo man mo sa pag-abog sa mga daotang espiritu? Namasin lang mi, Ma. Gawas pa. Murag, ikaw gid ang kinahanglang mag-ampo. Nga dili na sudlon og daotang espiritu ang imong kwarto. Kay ikaw ang gisunod-sunuran sa imong amahan. Ayaw ragugisguti ang akong amahan, be? Sorry, Ma. Madam, masaka kas taas? Dili pa. Ano nagdali man ka, Ana? Gusto ka magligoy-ligoy ka? Laag ka, no? Kay bao ko ni mo, Ana. Laagan kang dako. Ani anang buto nga imong gi-order, madam? Nakakita ka, Ana? Unsa bang ka? Malimtano na kayo ka? May sakit kas kalimot? Sorry, madam. Be, pakadaan ako ninyo. Ipatungab na ninyo na ako ng pitser sa butong. Sorry, Ma. Ako na ipis og butong sa imong baso. Mas maayo pa. Carding, hain din si Rodel. Nakakita ka niya? May gisusi sila sa atbang nga bungtod, Ma'am Sabrina. Unsa? Ug unsa man ilang gilabang dito? Naunsa? Dili ba nga dili man kumusugot nga may magsigi og labang dito? Naunsa man mo? Gusto gid mong madisgrasyaan ang sapa sa banlot? May nakita manggong tao si Sir Rodel sa atbang, madam. Tao? Oh, mauna. Si Sir Rodel ang nakakita. Nagpaso-paso jud kuno ang maong tao. Wa niya maklaro ang naong pero dito magpaso-paso sa nasunog nga bay. Dili lagi in taon mahimong duulon ang maong dapit. Labi na ang una na mong bay. Nga naman, Ma. Doon na kagikahadlukan dito? Nahibaw na mus akong gikahadlukan. Ay. Kuwang og asukar. Excuse na, Ma, ha? Akong susihon sila si Rodel og si Lolo Elmo. Yung sa mga ang nakita ni Rodel. Sa atbang nga bungtod. Anong iya maning kisusi? Lo, pagunit og maayos sa mga kaway-kaway, ha? Kay maligid din atos ubos. Ay, kinsa mo rin tawhada. Ngano may kat-kat man sa dining bahinga sa tampi sa sapa. Mogid kinanging agyanan, Lo. Unsa? Ay, ngano nakasiguro man ka nga maod ni ang iyang agianan. Tanawang yuta, Lo. May daan siyang tunog na direksyon paingon sa bahay sa nasunog. Ay, tuon, no? Ay, mayroon dali kay humok ang yuta din siya maklaro ang tunog. Doon na ta sa ibabaw, Lo. Makagawas na ta. Hapit sa kakahuyan sa dapling sa sapa.
Kinsa magid ka ang tao nga nakita nila ni Rodel dito? Ma'am Sabrina! Ma'am, irog dito tapita, ma'am. Di ako may. Kung magbarog ka diya, makita gyud mo ang atbang nga bungtod. Oo, husto ka. Mas maklaro din dapita ang atbang nga bungtod. Mo di nga gibutangan ni dinhi og lingkuran ng kahoy. Carding, nakakita ka ba sa tao nga nakita ni Rodel? Wa gyud, ma'am. Si Sir Rodel lang nakakita. Mga iya kining gisusi og giubanan siya ni Lolo. Wa may tao sa atbang nga bungtod. Tuod, no? Wasap sila si Sir Rodel. Asa naman ka ni sila? Udto na ra ba? Ay, nagkapala ka, ma'am. Total, adlawan man ron. Ma'am, nahadlo ka indapitan, no? Medyo, Carding. Ay, gamay ra din imong kahadlok indapita, ma'am. Mas naglabi ang akong interest nga mahibaw-an gyud kung unsa pa ang mga panghitabo ining dapita. Lain man ang mga panghitabo din, ma'am. Ako gani, nervyuson man gani ko nga mutunob anang sapa sa banot, labi na kong gabi. Ha? May nakita mga kung anino sa tao diha, ma'am. Sa dapit yun diin gipatay si Padre Ramon. Paminaw sa Lex Pinon. Maunang ako gusto mahibaw-an kung nganong hangtod ang pari gipatay man. Ma'am, ato-ato lang niya. Unsa ka na, Carding? Ako ba? Wa ko musulti sa mga pulis ini. Pero pamati ko. Bugat yun ang rason sa kriminal sa iyang pagpatay sa pare. Grabe ang iyang kasuko ini. Nganong nakasiguro man ka nga bugat ang rason sa kriminal? Tungod kay wa man ko niya hilabti bisan nakitaan ko niya. Unsa? Paminaw na ko, Ma'am Sabrina. Pilion lang sa kriminal ang iyang patyon. Okay, mga kalasanas, mga kapalawers, no? Idakit ko kamo sa pagpaminaw ng lain pang sumpay ng sugilanon. Daghong sasapa. Palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.